Hello mga kugihan. So, nainangutan na no kung diin daw ko nag high school sa una kay wala daw sila naka-familiar sa una. So, um, I think second year high school na malhin mi dinha sa lungsod kay sa Marmol manggod ko nagtubo. So, dinha ko sa Tuboran National High School, nag-high school. So, diha ko nag-high school, diha ko graduate. So, nahinumduman ako nako. So, pag high school nako, guys, ang usag yun nga dili nako makalimtan is kana ang katong wala pa may namalhin sa lungsod, wala gid taon may kwarta ikapilite onya usahay na apod pero mas nagabike man gud mi sa una kung igsoon ko so kay mo tinda kog bike. Onya kung manguli ang gani mi dito sa bukid no, manakay may og dikarga padong sa lungsod o kundi padong sa uli. Unya taas kay ang dikarga habog kaayo nya adto gyud mi mo katkat dito jud sa luyo nga puno og kanang is may tawag ato bus graba o basta kay puno siya ang puno ang kuan ang dikarga adto may tungtong dis kinatasan sus Ginoo ko bira-birahon in taon may kagagmay in taon kaayo kining taon gagmay kay tang tao. Usar ba nang gibuli ko sa akong height kay putot lagi in taon tang dako so birahon in taon ni para makaabot mi dito sa taas kay pwede man mo mga kat sa dikarga kay para makalibre o maabot mi dali dito sa amua maabot mi dito sa dao ang pagkatkat na lang dito padong sa bukid so mo na manakay mi og dikarga kay kung wala di karga maglakaw mi adagan sad noon mi so aligre ra pud kaayo uya madugay mga pulan siguro mi sa mga nahong maginawayay sa daan. Ako ginaw kaligre so anyway pag high school pud nako kay so ko katilaw-an ang disco no or kanang city life or kana ang isa kana mga social mo na nga ginadaog-daog ko sa una kay akong naong pobre kayo pobreng makaluluoy unya dugyot jud kay naong kay kanila gin taga-bukid gyud mi nya di man sa ingon nga ang mga taga-bukid mga batik naong unsa pero wa lang gyud mi kaya ba nga ikapalit ang pampagwapa di pareha karon nga grabing ninusnusay sa mga naong. So kuan pag high school namo kanang mo na simple ra kayo ang mga kuan nya wa gyud mi nang pahumot mga pagwapa wa jud mi in town ana so adto ra pud ko sa Daplin kay wala lagi kayo in town koy barkada pag high school kay ambot kung ngano ka wala gura ganahan ako o wasa ko kay baw. Sila na magsulti kung naay nako classmate diri unsa so anyway pag high school nako wa jud ko kasuway ng disco unsa city life kay kana ang ikaw man sa among klase uli mi largo sa bukid wa man na sa amuan ng disco unsa na din ang mga kanang basta kanang city life jud ba so diretso mi guli sa bukid kay para makatabang mi sa among ginikanan sa pagpanghilo sa uma or manguan og mga lagot mon o mamakiros baka manugway kanding magkaos tubig basta mga ana ba kanang mga trabaho sa bukid so wa mi kasuwayan ng mga social nga kinabuhi guys so mo to pag graduate na ako sa high school wa gyud po ko nakasuway nga nag-college ko mo na nga pag graduate na ako sa high school gikuha dayon ko sa akong igsuon shout out sa akong igsuon Mami Ann thank you so much ikaw jud ang nagkuha nako nga ka-experience ko kung unsay kinabuhi sa Australia so dako kay ko pasalamat sa akong igsuon kay dili gyud siya selfish guys kaming mga managsuon giabagan ug gitabangan gyud mi sa amo ang kinamagwangan si Anna Pierce siya ang nagtabang namo nga kanang kuan maharuhay pud mi or hatagan mi suporta siya gid support namo ba unya mo na nga nakaabot ko diri sa Australia pod unya diri na ko nakapag sa akong bana so balik ta sa high school life pag high school nako guys samot nga walay ganahan nako unya ginabuli ko og todo makahila ko ginabuli ko og todo kay sorry nahinumduman lang nako ginabuli ko og todo kay nakasulay jud ko nga sa periodical exam namo na zero jud ko as in zero jud ang ako ang grado sa periodical exam imagine that kuan man gud to siya sa computer man to nga subject ang buta kalimot ko unsa to siya unya kana ang kuan di jud ko kamo mo computer unya syempre plus taga-bukid mi so wag gid ko anang mga butang nga mga ingon ana i-release kaayo ko unya usap pa sad mahadlok sa gid ko mo touch og mga ingon ana nga butang no kay hadlok ko basag ma-delete or ma-erase tong mga data dito or mga gipang save unsa mahadlok jud ko so I end up nga zero jud ko sa periodical exam namo guys but thanks be to God no walang damha nga ang trabaho karon na sa opisina and computer akong gamit every day sus ako kay ko pasalamat sa Ginoo nga makaingon ko nga sorry makaingon ko ba nga ang mga butang nga wala na ako nakuan sa una nahitabo karon so salig lang kita sa Ginoo no gayran ta niya nagalantaw ang Ginoo sa ato so magpabilin tang mapaubsanon kay dili sa tanang higayon nga paboranta o dili sa dayon nga ihatag sa Ginoo abagan gyud na nato og pagkugi unya kana ang aning kamot jud ta para kung gusto ka nga dili magkalisod sa imong kinabuhi mo na nga usag gyud na ako ang nakapastrong sa ako nga aning kamot jud ko kay ako nagian dili lalim so mo to ay naunsa nagdrama naman ko diri ay good night everyone matulog na ko ay